TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. Mga washingan sa Aguada gipanglungkab. Gipanglungkab ang mga sidewalk washing service partikular sa may barangay Aguada. Usa sa mga sidewalk washing service nga pag-ulang gilungkab ang washingan sa may dalan rekto o sa mga washingan usab sa mga silingang kalye. Dili pa lang usab dugay ang washing service sa 1TV. Biktima usab sa lungkab diin ang kita niadtong adlaw nga may kantidad og 300 ngadto na sa 500 pesos nadala sa kawatan. Duda ang mga operator nga suhito sa lugar ang wala pa mailang suspek. Gumikan kay ang duol nga CCTV camera gilubag papahangad sa tumong nga dili kini makuha sa video. Natultulan usab sa wala mailang suspek nga kun asa gipahimutang ang hagbunganan og silsilyo. Kini nga insidente gi-report na sa mga operator ngadto sa kapulisan aron sa tuyo nga maimbestigaran kini. One TV Patrol.